Abot god. Sa atin, di kay misita na po daw. Uban no, pagyud ta. Karon mamisita sa ron. O gali no. Tama ano kay mo ingon niya gabi eh. Kabalo ka, tong kuya ato pamistahan na to. Ha? Otong nagkulata sa tunduha. Impas na noon tarong pre ba. Gali no. Pagugpoy ang ko niya kasi kita ra po malaot dito. Gali no, pero amigo, maginatugod. Luoy pug kayo di nato kuyugan. Sabayan na lang nato ta. Tag sa rabi amigo man ang kulira. Gali no, tara, sabayan na lang nato. Bahalag magkinaunsa na. Tara, tara, tara. Atay kay asa dani bumbahan. Uy, dili sa ta kaligo na yun. Tara mo ako. Mabomba na, maligo. Maligo na. Magpahumot ni. Mahumot na siya. Matay, maligo pa ko bay. Ay nagkaligo ay moro magyapong baho ah. Gali no, ay sige, ligo. Di ka tara na. Na, di ko musugot na di ko kaligo oy. Ay pastilan, ay nalagi kay okay naman kay na imong suot to sa pimig pangita din mo. Ay napalabig pahumot diha koy sikag bomba diha nya oy tubig ni agas. Sagdi ra gud muagas ra lagi karon atay natawanan ni nga. Mas excited pa mamong duwa kaysa sa kuha. Langan nga nagdali-dali misa mo ah, nga ingon ka nga karon nga oras ta mamisita. Gali no, gahapon perting atata. Ingon siya nga karon yung orasa. Usa man, pagpili, maligo pa ka diha o di na ka namo sa bayan. Ang gawad kay mga bataan ay gabalong maligo pa ta. Di lang taroy. Tawanan ni. Mubaw pa kay ko. Ingna lang ko nga nang hagbas kay gikan. Abi na ako nangagbas gikan oy. Di man sa tasugto na na. Usay dili gapataka ra man ka musugot hinuna kay kaingon siya kugihan kay ka. Bitaw koy tama bitaw koy dapat hugaw na imong tiil kay para ingon ka kugihan. Ah, galas gawa po ninyong duwa oy. Mamisita ra man tatay mo manunta ninyong kabaw hinuon. Patara na ta. O sige tara na kay basig magkakaw pa hinuon to ron Gali no, tara na. Gaya di pagkumot pa ka. Ay nagpahumot diha. Aha, naman itong mamisita, uy, nahapon naman. Ana mo to siya, nabuntag sa iyo. Saan orasa ron? Uy, April. Unsa man ka dira? Wala, naglingkod-lingkod lang ko, nagpahangin. Pahangin mo jud kay lang trabaho, bantayan ni mga do. Ah, magkakuya. Angita ko dito mga bunot kay para panghaling gidaghan kay lamok sa Ay, balay. yan mo, kuya mo, on. Hindi asa na ibilin ko sa si mo. Ya! Kuya, so, so, man ako sa, uy, bando ka, kuya ka. Di ko uy bago man na siya pusod. Sila na, bili si kuya. Uy, di magod maligo ba? Ya, ayaw na ka, ha, yara ka. Ay sus, oy oh, lagi basta bantay lang ginagtarong imong manghod dira. Mubalik ako. Ay, kalamaya na, tumiya, oy. May pagnilaag na lang ko, di unta ko kabantay aning maot kig naong, oh. Ikaw la maot. Maot ka na lang. Tara ta, sulod na tagbalay. Dili ko uy, dili lang ko. Okay, dili na ka. Naglakaw ha. Huwag ka si kuya diri. Oh, bye-bye. Dili ta dili ta. Matay tama yung kay ninyong pabuhat sa tuwa nga baliw na ko kung sanina. O tama ra na. Tanawa kung sanina. Naman to'y hugaw gud gamay gud. Wa mo nang balihon na nato. Kay para limpyo tanawon ba Grabe ode. po na yung pamistahan nimo, grabe po layuan no. Akong buhok ba okay ra ni? Okay ra na oy. Ikaw ra ba nang hinapay ani? Ay sabi, ay sabi, sabi. Bawo kay glaway yon. Ay sabi, sabi, sabi. Katibay. Isa kaya na imong tirada. Dapat dapat mangilay mo juga kay Mura para ba mo nga humot? May parang ka pangutana ba? Asa man yung pamistahan diri? Wa may silingan. Tata man ka nga. Ibuok yuta diri ilaha mo nang isa ra ka balay nila diri. Ay, mao po di ay. adunahan dai ni Mao gani no kay basig maminyo ni sunod ana di ako na tigkat-kat sila mga lubi diri. Bihimo ra na gatikuan diha. Oo, para kay grubi. Oh, kay kamo man pod ang tikopras duwa. Oh, bitaw tama tama no. Tama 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 na trabaho. Ay sa Bangod ba na niyo? Nasa bangko. Mo na yung manghod. Oh, mo na yung mangod. Ay pangutan ta. Asa yang ate? Tara. Dong dong dong. Dong. Uy, kauban bata. Mo na yan, manghod mo na yan, manghod. Dong asa imong ate dong? Nasa sulod, kinsa man mo. Ay, nasa sulod. Kanang mamsitaw to ko si mong ate ba? Okay ra? Di ko uy, pangit man ka. Di ana to nanti. Oy, Kabalo na gyud ba. Tilanan tara ay, biara na to ni. Ngayon makini niya manghod. Tama daw yung ate doon sa ibabaw daw. Sila balay. Sulod eh, dire. Oh, na yan balay. Adong, adong. ano oy? Luwayon ka tao. Ye, patay mo ka kuya. Mo ni. Una diri yung ate daw. Oy, pataka naman ko totoo sa ate. ah. Dara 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 dara. Uni. Muro man kayo gamay lang ko ano, adlok man kayo. Alangan nga maor ko ni isa balay diri gud. Gani, no. Nung sa man ni ayo ni. Ayo katahin na. Anta to diretso. Pantaon diretso. Pabilib ta. Matay. Kulbaan mo ko bay. Kulba. Ano kulbaan mo? Mamisita mga ka kulba kulba baka. Wala ko ni balaan kanta. Ay, ay, na lang be. Kita intro, kita intro pre. Sige sige, kita na intro kay sabay ra man sa tuwa. Pirahan kada buto. Sa tangga aso ang among mga simod. Hindi na malimod. Apat ko nung patakaron mo kanta diya. Ay, Mo. Sakto. Sakto ra. Iya kaya gaya mo kunin mo pre. Di man di man ay. Di mo tuyo. Unsa may nabalaan mo kanta? Ulawan ra ko ninyo ba? Sa pagkaulawan nga wa mo ka na mo gipakaulawan. Ay wala. Sige, maginig katawa ka diyo, tanawa. Ha? Dili, parang gikuan ang sip on mo. On, napay kanta nyo nga wa ko kasabot to. Unsa to? Sa kada aso, ang simod gaboto. Unsa Oh, to? pait sa ana. Pataka-taka, na ba na yung bijita nga nagkanta? Di ba mga na? Kanang tarong libre, una-una, ipong tarong nga kanta. Basta nag hip hop din pag hip hop na imong gipamistahan de. Hip hop lang yapon. Napo ko isang kanta. Ah, nana sa daan, katawa na daan. Ikaw, Ikaw libre, ikaw libre. Ay sabi, ay sabi. Ah, ani lang. Kini nindot kini nga kanta. Oh, baby, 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 baby. Sabay na. Asensya na si Kenny. Abihi, si Kari, Ugatig, Ari Nuli. Di mo na mao. Ay, di mo na mao, day. Tarong ba? Ay, ikaw na lang, di na lang ako mutingog. Ako yun, ang gawas na. Sis, karong pag abot to. Pangit jud mga kanta. Mayon. Ayos babay-babay diha. Tarong ako na nagkanta ninyo para maganahan pud ko. Grabe, maldita hapod kay anak ko. Eh, kanindot ra ato. Ay daan, may maldita lid, pagkailan ako, pero gwapa manggod. Sana all. Sa pa ins-ins, para ibigin, pagsimot mo dahil tiil. Na, spektar na pod lido, yati ko kayo ni mapa. Na, kita kitang iyag yutaan rin ba? Dugay ba ninyo? Pagkanta na mo diha. Parado, pag bog tiil, oh. Ay, nagisipat ang istorya diya, min. Dita sugto na ni Ron. Ergo mo siglalis diha. Mga sige na manganta na ta kay para makauli na ta. Sige na, manganta na ta. Ako na kang tabi, kaya nagaon mo. Ako na mosunod, sunod mo. Ko kanang pasiplat mo din. Tew tew nga nagdalag kami. Tew tew ang mga siplat mo. Wala tuto ka mata ni mo. Baka raman kalig. Sigang mata ba? Tudlo ko anak niya ba kini gwapuan siya sa kuha. Oy, basin, basin. Lain mo kuan gud. Sige Ay, mga tara Kanang pasiplat mo din. Nag-unsa mo dira nga di man tigpamasko ron. Yati sakit kay baga nung malabay man ka. Wala ka mag-unsa boss. Ko naigo. Hala patay. Itubag-tubag po jud mo ana. Impas jud mo sa akong kuya ron. Uy, paghilom mo duha diha. Kaya ako ng kuya. Katong niwang kay sa una nga, tagbok na kay karon. Ano ni? Una. Damay man tulawan ako nilhan. Boss, namisita raman mi boss. Ay, ay, namisita, daya. Kini o, pamisitahan ninyo niya akong mulo. Sige, pamalik mo diri kay dauban ta mo gamit akong bunot. Awa. Bulok mo kay mamisita ba? Mga yabag po jud kaayo.